طريق الأفلاك سميع بصير، ارزقني هداك جنب لساني، أوهب لنا ذاك والخير الكافي ليس لسواك. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. مصلي بدك يا الله كان ساتناس كتنونلو. بسم الله الرحمن الرحيم. سانغلا ني الله ang pinaka manggihatagon, ang pinaka maluluyon. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalat wassalam ala sayyidina wa nabiyina Muhammad wa ala alihi tayyibin at-tahirin. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Ang tanan nga pagdaig ngadto kang Allah, ang Ginoo sa mga kalibutan, ang panalangin o kalinaw, maanaa sa atong balaan nga Propeta Muhammad o sa iyang balaan nga kabanayan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ang kalinaw, kaluoy o panalangin sa Allah, maanaa kaninyo. Mga igsoon, nagpasalamat kita sa Allah, nagitagaan kita gagayon sa pagpadayon sa atong pagpamulong mahitungod sa pagtuo sa Islam. Ug karon mga igsoon, atong batbaton o atong ipatinaw ang mga kaayuhan nga naihatag sa pagpili o pagpadala sa mga propeta. Unsay mga nahimo sa pagpadala sa propeta? O sa lain nga pagka storya o pagkasulti, unsay nahimo nga kausaban diha sa katilingban o katawhan sa pagpadala sa mga propeta? Mo kana ang may pangutana may tungod ning atong gisgutan nga mao ang mga kaayuhan sa pagpadala o pagpili sa mga propeta. Kung atong tanawon mga igsoon sa kasaysayan, ilabi na sa usa ka lugar nga diha sa Saudi Arabia, kung atong tanawon, sa wala pa ang propeta ug sa ningabot na ang propeta ug pagkahuman sa propeta. Kung itandi nato sa wala pa ang propeta, gigitawag nila og panahon sa kaignorantihan. Sa lain nga pagkapulong, panahon sa jahiliya, mao ka nang ginu nila nga kaignorantihan. Og panahon sa Islam og pagkatapos sa propeta. Kung makita na itong mga igsoon sa laing-laing natad, sa natad sa kultura, natad sa katilingban, sa natad sa pangreliyon, makita na ito ang dako kayong kausaban. Ngano man mga igsoon, kaysa wala pa ang Islam, makita na ito nga kung tanaw na ito ang kasaysayan sa Saudi Arabia, makita na ito nga ang bababay nga bago pa nga gipanganak na babay, ilubong siya nga buhi. Mao kana unsa ka lisod. Ang mga ulipon, gidaog-daog pag-ayo. Walay patas. Kinsa ka itong adunay kwarta, mao ka ito'y naigahom. Mo ka na. Kung tanaw na ito na po, kaya itong giingon nga sanatad sa pangkultura, sa pangkatilingban, o sa pangreliyon, dako kayo ang kausaban. Muma na makita na ito sa presensya nga naa ang propeta, sa pamulong sa propeta, sa iyong mga pulong, nga midulot pag-ayo, diha sa kasing-kasing sa mga tao, nga mahoy nakapausab sa kinabuhi sa tao, unsa ang impluensya sa pulong sa propeta,
nga lahom kaayo, malukpanon kaayo, mo muna nga nahimong naluwas ang katawhan niya itong panahuna. Ug maugihapon karong mga igsoon, ang mensahe sa Islam, ang pulong sa propeta, ning turok gihapon, ning gamot pag-ayo sa kasing-kasing sa katawhan. Muna makita ni mo nga ang Muslim sa tibuok kalibutan nagpadayon sa pagdaghan tungod sa impluensya sa pulong sa atong bantugan nga propeta, ang kalinaw man kaniya. Ug labi na gayud mga igsoon, kung atut maadto kita sa Quran nga mo ang balaan nga libro nga wala miagi og pagdaot, pagkadaot, wala. Walay nahidugang ug walay nakuhaan sa pila kalibok katuig. 1,400 years ang milabay. Nagihapon ang iyang, nagpabili ng iyang kaputli. Ug tungod niini mga igsoon, kay ang Quran, usaman ka pulong sa Ginoo, walay makahatag og interpretasyon nga sakto. Kulang ang tao sa kinaadman sa pagsabot sa Quran. Momana nga adunay limpyo nga tao, mo ka ng propeta. Mo ka na sila ang mo interpret, mo hata og kahulugan sa balaan nga Quran. Momana nga ang kinaadman sa balaan nga Quran, dili ma kabut sa ordinaryong tao. Momana nga aduna gayoy ipadala, mo ka na ang propeta. Kabahin sa mga kamatuoran sa Quran nga lisod kaayo kabuton, ibutang nato ang laing adlaw o adlaw sa paghukom. Wala kini kundi makita ni sa Quran. Kabahin sa ganti sa katungning buhat, sa maayong buhat, umisunod sa balaod sa Ginoo, aduna sa dakong ganti. Sa katong mga tao nga misupak ug wala misunod sa balaod sa Ginoo, aduna sila silot. Ug uban pa nga mga isyu mga igsoon nga nagkinahanglan ug taga patinaw nga mao kana ang propeta. Muna unsa ka importante o kamahinungdanon ang propeta, kaya ang propeta mo sila mapatinaw sa mga butang nga lisod kaayo kabuton sa mga ordinaryo nga tao. Mumana nga tungod niini mga igsoon ang makahatag lamang og solusyon o kasulbaran, mao ang pagpadala sa mga propeta o adunay pinadayag, kanigitawang natugwahi, revelation, muna'y kasulbaran sa atong problema. Kaya naman tayo dili nato maabot sa atong huna-huna o pangisip na nakinahanglan taog interpreter nga mo ang propeta, mga propeta, o nakinahanglan taog pinadayag, pulong sa labing makagahom nga mo'y mugiya sa atua nga ang mag-interpret ana nining revelasyon o wahi mao ang mga putli nga mga propeta. Lain nga katungdanan sa propeta nganong gipadala o gipili ang propeta, mao kana ang paglimpyo sa kinauyukan sa tao. Ang propeta, mao kana sila ang muhatag og kapsayan, kalimpyuhan sa tao, sa kinauyukan sa tao. Kay ang tumong manggod nato diri sa kalibutan mga igsoon, mao ang mahimo tang hingpit nga tao, perfect nga human being. Mao man nga ang kausaban sa tao nga gusto ta nga ang tumong nato kay mahimo tang gusto tang mahimong hingpit nga tao, kinahanglan magsugod sa atong kaugalingon. Mao man nga
kinahanglan ang kinauyukan sa tao, limpihon niya. Ang iyang kalag, limpihon niya. Ang iyang kinaadman, limpihon niya. Ug ang pagkailap sa pagbati, sa paghigugma, ipakailap na to. Kay minsahe mangud sa Islam ang igsuon, mao ang paghigugma, ang pagkamakatao. Mo kana og lain pa nga mayunta ikatulo nga katungdanan sa propeta. Nganong gipadala sila sa kalibutan? Mao nga sila isip usa ka gitawag na tong modelo. Gitawag na to og sanglitanan, ehemplo. Mo kana sila, mo ang propeta, mo ya atong modelo. Dili ka ng mga artista na makita nato sa sinihan, sa mga film, nga gipangsuwid sa katawhan karon. Ang atong mga propeta, katong mga pinili sa Ginoo, mao kato atong modelo, mao kato sila atong example na atong sundon. Dili kita, mulikay kita sa mga tao nga na mga artista. Mukha na makahatag, may makababag sa atong mahidulta sa Ginoo. Kay kung tanaw na itong mga igsoon, ang mga propeta, aduna sila'y mga paagi sa ilang mga linihukan, sa ilang mga binuhat, sa ilang mga sinultian, aduna sila'y dako kayong epekto sa kinabuhi sa tao. Kay sila may atong modelo. Ang mga propeta ang atong mga modelo. Udili ka ng mga artista. Mama na nga gitagaan ug dako kayong kamahinungdanon sa Quran nga unsa ang propeta. Muni ang gingon sa Quran, Bismillahirrahmanirrahim. Laqad kana lakum fi Rasulillah uswatun hasanah. Liman kana yarjullah wal yawmal akhir wa dhakarallaha kathira sadaqallahu laliyul adhim. Makita na ito ni sa Suratul Ahzab sa ika-21 na versikulo o aya sa balaan ng Quran. Unsa iyang gi kanang haduol nga kahulugan sa atong pulo nga Bisaya, ba kini? Sa pagkamatuod sa Rasulullah, kanang mensahero o propeta, Rasulullah, ana ay maayong panig-ingnan. Panig-ingnan, kanang modelo. Example. Alang kanila nga mga malaumon kang Allah, maingon man sa adlaw sa akhira o laing kalibutan, padlaw sa paghukom, nga sa makanunayon na hindumdum kang Allah kanunay. Mga igsuon, makita na ito dere. Unsay, klaro kayo ang ipasabot nini. Lakad ka na lakum pi Rasulillah, uswatun hasana. Naas sa mga propeta, Rasulullah, propeta, mensahero sa Allah, uswatun hasana. The best example, the best model. Mukha na sila. Ug dili ka itong mga artista. Klaro kaayo nga makita sa Quran. Apan kung tanaw na ito karon, nining kalibutan nga atong gipuy-an, lahi, sukwahi. Ang atong mga modelo, ang atong mga gihimong mga sanglitanan, lahi. Dili ang mga propeta. Mo ka na mga igsuon, dako kayong subo. Ngaunta, gisugo ka na to. Nga mo kini ang atong modelo, mo kini ang atong example, nga angay na itong sundon, mo ang mga propeta. Aron maabot ta. Aron mahidulta sa Ginoo. While laing dalan
nga makaduol sa atua sa Ginoo mao ang pagsunod sa dalan sa propeta, sa mga propeta. Mga igsoon, hinaot nga inyong nasabtan ang atong pagpatinaw nga unsa ang mga kaayuhan nga naidurot o naihatag sa pagpili o sa pagpadala sa propeta. Mao kana mga igsoon nga nanginaot ako nga inyong nasabtan nga gikinahanglan di ay nga adunay propeta, na adunay modelo ang katawhan nga angay subayon aron makabot niya ang iyang kalipay dinhi sa kalibutan ug kalipay sa laing kalibutan. Ug wala naman tay paranghon mga igsoon, ug minyo ninyong ubos nga alagad sa pag-ingon. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ang kalinaw, kaluoy ug panalangin sa Allah maana kanyong tanan. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Allahu ya Allah, ya qabil at-taubat, ya sami' al-aswat, ya rafi' ad-darajat, ya wali al-hasanat.